Hi, bye. Og sa tanang mga naminaw karon. I just wanna share my story. Ako diay si May, usa ka OFW diri sa may Singapore. Ug naa ako sa healthcare. I always listen and read kay makawala jud siya antok, especially kung night duty ko. So gina-multitask nako ang maminaw while doing my work. Anyways, I will start the story na. Sa una, hilig ko magapil-apil sa mga youth camp sa church and mga youth activities sa mga place. Kay extrovert man ko, so ganahan ko makig-meet og mga new friends. Naa ko'y na friend, nganlan lang nato siya Mr. L. Kini siya silingan namo og baryo. Nice siya, and buutan. Pero, amigo ra jud mi. Hi, hello lang jud, tapos sungog-sungog sa akong igagaw og sa akong amiga siya ha, kay nagkagusto man sila siya. Atong mga 2015, nakagraduate na kog college og nakauyab ko. Pero 6 months rami, pero grabe na ako ka broken hearted kay lagi first uyab na ako. After that breakup, niadto kog Singapore para magbakasyon sa akong mama kay diri siya nagpuyo with her family. So mao to nga ga-move on ko. Kini si Mr. L, nakastart ako siya kay istorya before ko ni adto og Singapore as amigo ra jud. An kumustahay kay lagi working na siya nya ako kay bag-o pa nga nakapasar sa board exam. Dayon na adlaw-adlaw na among istoryahanay hangtod nagka-clingy ming duha. So go with the flow lang jud ko. And syempre, igatan gamay kay sad girl ko that time. 3 months ko sa Singapore, dayon padayon among communication. Hantod, niuli ko sa mua, og nagkita mi, niya nag-date. Nagtanaw mig sine. Last full show na to. After na magtanaw og sine, sumanguli na mi. Nya naman siya motor, so I was expecting na sabay mig uli, kay silingan na raman pud ming duha. Pero, giingnan ko niya, nga sige may salamat. Nagdala kog motor og usara ako ang helmet. Deep inside my mind, buanga oy. Nag-date mi. Tapos siya pa jud ang nagplano ani nga date. Unya, silingan pa jud ming duha. Pero wala jud ko niya gidal-an og helmet. Nakatawa na lang ko. So okay ra pud ko ug wala na ako gi-mind. After ato, sige gihapon may chat siya. Tapos very rare ra kayo siya nga makipagkita nako. I always ask him na magkita mi. Mukaon ba or siya. Pero gina-decline niya. So ayun, sad girl na ko. Naa pod tay time na nagkita mi niya nga hubog kay ko. Wala ko ni sabay og uli sa akong mga friends. Tapos wala pud ko patod sila ha. Kay gusto ko makipagkita niya kay panalagsa ra jud kay mi mag-uban. So mao to nga gisundo ko niya og na-meet nako iyahang friends. Happy kay ko ato kay naa na joy progress. Pero after that, wala na pud mi gakita ug wala na date. Everyday chat na. So medyo ma-question na jud nako kay many times na ko nga sige yaya og kita pero wala jud. To the point na gina-question na nako iyang pagka-consistent sa pag-update and communicate every day kanang 24/7 jud. Kay walay progress. And always lang jud og chat and text for more than one year na. So mao to nga nag-overthink na ko. Siguro past time ra ko niya. Na-bored lang siya. Ginapaasa lang jud ko niya. I ask a lot of my friends kung unsa man jud, kung feel ba nila nga naay something or wala. Tapos dili pod sila makatubag. Naa poy suggest nila nga go with the flow lang ko or kinahanglan na nakong isulti siya ang tanan. Pero ang ako ang gipili kay I will go with the flow na lang sa. Pero nagkadugay, mas nilala ako ang pag-overthink man noon. So what I did, kay nag-confess ko niya. First confession, kay I was very drunk and tell him that I really like him. But he is just trying to avoid the convo and pretend to be okay. So the next day after na ko nga nahubog kaayo, nag-text ko niya og sorry. Ug gipadayon namo ang amoang communication. After few months, wala na jud ko kaantos. Ug kinahanglan na jud nakong ipagawas ug isulti ang akong feelings para niya. Kanang dili na ko hubog. Ako siyang giingnan nga lisod kay sa akoa, Mr. L, ang struggle na ginabutang nako sa akong hunahuna. Nga dili ko dapat ma-fall nimo kay amigo raman ta. Maong best way is dili kay ko makig-communication nimo. Wala ko kabalo sa everyday nimo sa chat or sa text kung bored, pastime, game ra ba, or tinuod, or friends ra ba jud ta. Gi-compare nako sa akong mga friends nga mga lalaki. Dili man ing-ani ang amoang komyo. Sorry, Mr. L, ha. Bothered kay ko. Gi-ask nako akong friends last time kung unsa akong buhaton. Na sila nga go with the flow. Or iingon nako sa mo. Sa mao to nga nag-go with the flow lang ko. Pero feeling nako, mag-worsen ra akong feelings. Di pud ko gusto unta ingon, kay syempre baba kayo para sa ego sa babae na inani. Pero ana sila, go lang daw. Para at least, maingon na nako ang tanan sa imuha. Pati sila naglibog kung unsa imong ginabuhat, kung naa ba kay intensyon or wala. Sorry, Mr. L, if giingon ako ni sa mo. I know nga di dapat, pero di ko gusto na mabother kay ko sa mo. Wala man ko ga-expect. Ang ako lang, maingon nako sa imuha. Kay para makabalo ko na tama na ni nga game, kung dula ra ba ni. Tama na ang pagpaasa. Ug kung friends ta, at least kabalo ko kay matrita ka as my friend, di ba? Mao lang man ata na. Good night. Ingat ka na lang. Don't worry. Still friends man ta. Siguro not like before na sige chika like every day. Pero pag kinahanglan ko nimo, always nga naa ra gyapon ko. Gora ra ko always. Bitaw. Gusto ra kog peace of mind para kabalo ko kung asa ko kutob or asa ra ta kutob. Di man pud ta bata para maging immature. Kabalo na ta kung unsa to ang ginabuhat. Di man ko nimo masisi ani, di ba? Kay kabalo man kasi mo ang ginabuhat. Aware ka na di normal sa mga friends na mag-chat ka everyday, morning, noon, and night. Salamat. Good night again. Unta, di nimo i-disregard ni. Like parang walang nangyari. As perme nimo nga ginabuhat. Ayan to bag. May, sorry if mali day ako ang nabuhat. Sorry ha. Kabalo man ka sa akoa nga istoryador biya jud ko. Pero ayaw lang jud pagbago. So based sa convo and based on my understanding, mura ginaingon niya na nasubraan ra siya sa pagiging friendly and he is sorry about that. So nasakitan ko. Wala na ko ga-reply niya. Naging cold na ko. And of course, nag-move on na. Ug kinahanglan ng dawaton ang tanan. Pero consistent gihapon niya mga chat and text. Adlaw-adlaw gihapon. Usahay mo reply ko, usahay dili. That time, ginatoyo na pud jud nako nga di siya replyan, kay mo asa na pud ko. Hangtod, na okay ko. But still, mag-message gihapon siya everyday. Nag-Singapore ko usab para magbakasyon ilang mama. And try my luck, basin maka-work ko. Well, nangita og trabaho, nag-tender pud ko to meet other people and basin makauyab. Sa mao to, nga na-meet nako ako ang Intsik Wakang na uyab. Paspas kay ang tanan and I need to go back sa Pinas kay wala ko kapangita og work sa Singapore. So I decided na mag-Manila ko and mag-LDR mi sa akong uyab. Balik ta ka kay Mr. L. Nakachat gihapon siya sa ko at that time and mo reply ko usahay, pero wala gihapon siya kabalo. Hangtod sa giingnan ko ni Mr. L na same feelings daw may atong nag-confess ko niya. Pero I told him na wala na. Naka-move on ako. Ug nakita na nako ang someone to love me back. The same love nga kaya na kong ihatag. I waited for 2 years para sa iyang effort and to hear all those words na gusto ko niya. Pero, I'm healed na ug naka-move on ako niya. Many inom, iyak and drama because I was confused of his feeling. Tapos karon, he is telling me that same feelings kami that time. Pero nagsorry gihapon ko niya. And maybe makahanap siya para siya dyan. Og naa siya ma-learn sa mo ang story. After that, magstorya gihapon mi. Pero panalagsa na lang, kay naa na ko'y love life. Karon kay nagtrabaho ko dari sa Singapore. Mag 4 years na mi sa akong uyab and planning for our future na. One month ago, nag-istoryahanay mi ni Mr. L. Anyway, naa na siya uyab and happy love life na pud siya. Nangmusta ko niya and he is okay. Kay dugay na tong nahitabo sa mua, I asked him about that. Nangutana ko niya, "Nganong gipaabot pa nimo og years bago nimo giingon? Wala lang man ka naghatag og assurance. Then unsa imong na-feel atong wala na ko'y feelings para sa mo? Na kay na-feel na kasuko na ako. Kanus-a nimo na-realize na pareha ditog feelings? Grabe ba nako ka-wild sa una ug maka-discourage mang wala?" Tubag siya, "Nagsige man tag text-text ato, di ba? Siguro lain akong way nga ma-feel nimo akong assurance. Pero as nagalalom na atong communication ato, like adlaw-adlaw. Syempre, naa na gyud ko'y feelings para nimo, May. Pero sama silang giingon lagi, nga diha na nimo ma-feel ang kaimportante sa usa ka tao kung wala na siya sa imo. Samot nagkalit-kalit ra. Wala man pud ko'y na-feel na kasuko. Na-realize na lang nako nga hinay kay ko mulihok hantod sa nawala na lang noon ka. Pareha naman gud ta. Nag-ask ka nga manggawas ta, kaso maulaw ko sa imong mga kauban. Pero gitry na ko tong nag-shot-shot ta, nga kita rang duha, di ba? Dili man kayo wild, May. Sure gani kayo kakauban." So mao to iyang giingon na sa una, every time magyaya do ko, maulaw daw siya, so mao to nga gina-decline niya permi. For my part also, nagundang na ko. Ang wala na nako siya gihatagan pa og chance and listen to his explanation. Pero it's been 2 years, pero na-hurt na pod ko that time. Nag-overthink, kung ang ego is natapakan na. Anyways, he told me pod na nagsisi siya sa nito. And I'm his totga. The one that got away. He also told me after sa kuha nga di na daw siya torpe. Ang ginaingon na jud daw niya iyang feelings. Kay di na siya gusto mahitabo tong nahitabo sa mga. So mo nang usahay, guys. Ayaw mo kahadlok. Take the risk. Balag sakit ang resulta, at least you tried and dili mo magsisi. I'm already happy with my current love life. And si Mr. L, he is also happy with his girlfriend. Mo nang ilang ginaingon na. Pinagtagpo, pero hindi itinadhana. By the way, bye. Sorry di ay. Kay dili ko good in storytelling, pero hopefully maka-learn mo lesson ani.